baby, karong adlaw nagtindog ko diri na puno sa kalipay o pagpasalamat. Human sa 7 ka tuig nga atong panag-uban, ana kita sa adlaw nga dugay na natong giampo. Na ako'y pipila ka mga pulo nga gusto nakong isulti kanimo. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga gidala kaniya sa akong kinabuhi. Ikaw ang tubag sa akong mga pag-ampo. Sa 7 ka tuig nga atong panag-uban, nakita nako kung unsa ka mapailubon ug mapilanggaon. Nagkaila ta sa trabahoan pero karon ikaw na ang akong forever na kauban. Murag promotion nga wala ko nag-expect. Parang aking bakit ay aking kapiling huwag kang pumilit sa akin ako ay ako. Develop yung nalin sa inyong panag-uban, naka yung mga dinog og nilan. Bigyan na kalikaya dahil panagbangi, dool mo nila. Kaya sigurado tinagtigyong nagian, pumabot mga adlaw, ila sa nalang natian sa katong una, pagsupot nila sa ilang biktima. May ginagyat niya, na gamay ko prima, istorya ko hindi. Dili na kinahanglan pataonom. Muna nga maikso ko, nito na ni Cristo kinido ka, kinahanglan dahil sa iyong supportas, labilas pag-ampo. Nasisilayan V, sa sunod sa 7 ka tuig, daghan na tagnagian. Pero sa ragid ang sigurado, ikaw ang akong piliyon matagad na. Nagsaad ko nga higugmaon, respeton o gampingan ka. O maningkamot po ko nga dili, pero may magpasapot. Salamat sa imong gugma o sa pagtuo na to. Karong adlaw, dili lang ikaw ang akong pakaslan, kundi akong paslakan. Ikaw ang akong piliyon, antod sa antod. Higugma ti ka, karon og sa umabot. Sa Ginoo sa atong pamilya ug mga higala, gipili ko ikaw nga mahimo akong bana. Dili lang tungod kay gihigugmati ka, kundi tungod kay kabalo ko nga ikaw ang gipili sa Ginoo para nako. Nagsaad ko nga gigmaon ti ka, magpabilin ko sa imong kiliran sa tanang panahon, sa kalipay o kasakit, ug sa riyon o sa lisod. Iampo ti ka kanunay, ampingan ti ka ug suportaran ti ka sa tanan nimo nga pangandoy. Magtinabangay ta sa pagtukod sa atong panimalay na puno sa gugma ug presensya sa Ginoo. Ikaw ang akong kalinaw, akong kusog ug akong pilangga. Ug bisan unsa pa ang mahitabo, ikaw ra gihapon akong pilion. Bisan pa kung maglalista kung unsay sud-anon or asa ta mangaon. Uban sa Ginoo sentro sa atong relasyon, nagtuo ko nga walay makabuwag sa atong gugma. Gigugma ko ikaw sa tibok nakong kasing-kasing. Salamat sa imong taas na respeto diri kanako ug sa imong pagpaabot sa insakto nga panahon. Thank you for loving me unconditionally and thank you for choosing me as your wife. Sukad karong adlaw, gipili ko ikaw matag adlaw hangtod sa kahangturan. I love you, baby.